Ngatan niyo gabi bro. Tara, dito. Asa man? Tara, tara. Uy, kat, uy. Asan ba kag bunga? Lamay kina ba? Nay dagag bunga. Wa may nay bunga. Nay bunga. Wa jadi bunga kay mura para kada kasa itong naikro. Dibangon kay ko boss. Nako dito kay bakit utot. Wala nilangawat og lupi. Wala nilangawat og lupi. Tugan ko ning boss. Boss, ninangawat dito og lupi boss. Asa man? Patay mong gitanom nimo. To na to. Uy boss, nakalimtan ang busing. Ini. Tara, tara, tara. Ni tag iya. Asa? Tara. Dali mo. Dali mo. Anong kailangan kong gawin upang